Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya nasab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon, niining ubus ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Kagahapon ato man tong na sugdan ang kining focus na to, pag-sentro na to niining boat buying, no? Kinibang baga buhat, usas baga buhat sa Kedaudan. Kay duol naman ang atong eleksyon na po, no? Karong Mayo. Mao nga niining Miyerkules Santo. Ato gyapong tumbukon ang maong issue, no? Kay wa pa man nato matibawas kagahapon kay nagkabsan madas oras. Ato ning ihalad sa atong pag-obserba, no, sa Miyerkules Santo. Ngaunta ang mensahe niini atong pag-obserba maghatag nato og wake up call, no?
nga unta kung nahikatulog ta no sa atong pagtuo. Mahigmata ta nga dili na unta ta magpagamit no sa amahan sa kangit-ngit. Dili na unta ta magpahimong usa sa iyang mga kamot. Daghan magkamot ning amahan sa kangit-ngit. Kay kita ramang pong mga tao ang himuon niyang kasangkapan sa pagbuhat sa maong kadautan. Kung ang Dios naghimo ka natong mga Kristiyanos nga iyang mga kamot, but pasabot himuon tang kasangkapan sa Dios sa pagbuhat sa iyang mga gimbuhaton diri sa yuta. Ang yawa pod kay sugod pa sinugdanan nakigkumpetensya man ni siya sa Dios. Dili man niya god dawaton nga siya ubos lang sa Dios. Gusto magyud siya nga makigtupong sa Dios. Mao nga buot po siya nga mogamit nato hawa no? Bulag sa pagmando sa matuod nga Dios sa langit. Bori pasabot nagpaka-Dios po ni no kining amahan sa kangit-ngit nindot ra ba unta ni ngan so wala pa ni siya mahimong yawa. Okay, ang iyangan good niini kanhi usa siya ka anghel nga binuhat sa Dios, Lucifer no. Lucifer, tanawag ko na Lucifer, kabalo man tawag sa meaning ana no. Bearer of light, nagdalas kahayag. Nindot kay nangalana. Pero sa dihang gisulayan ang mga anghel niadto, kini si Lucifer ang wala kapasar kay miribilde man sa Dios. Mauna nga nahimong yawa. Ug sa iyang pagkayawa na, ang kinaiya ni ini manggamit ni. Kitang mga tao sa yuta, himuon po ta niyang kasangkapan. Depende ra po na nato kung magpakasangkapan ta niya, no? Well, kitang mga Kristohanon, magpakasangkapan ta, no? Magpagamit ta sa Dios. O magpagamit ta ni Kristo. O kung di ta kabantay, dili man day ang Ginoo, dili man day si Kristo mo ay naggamit na to. Si Lucifer man nga nahimong yawa. O mao na nga karon Miyerkules Santo man mamalandong ta. Okay, boat buying, no? Okay, asa na, no? Asa na to na makita ang paghulagway, ana, no? Sa gikaingon ko gahapon, atong gipili ang sa pinadayag, no? Book of Revelation, Kapitulo 13, no? Kapitulo 13, versikulo 16, no? Ngadto na sa 17. Okay, kay kining Book of Revelation, Book of Symbols man mao na nga atong subliyon ni pagbasa. Matud pa no, nag-isgot ni dire sa kanang usa ka tawo nga gihulagway nga usa ka mananap nga mapintas. Nga kun ang yawa manintal ni siya nato. Tintalon ta niya sa mga butang dire sa kalibutan. Ang himuon niyang kasangkapan tao rapod, di ba? Kung ang Dios Amahan gigamit niya ang iyang anak nga nagpakatao, gigamit niya, kining yawa pod, gamiton po niya tao pod, unya gihulagway ni diri sa Book of Revelation sa pinadayag nga usak ka mananap nga mapintas. Nganong mapintas man ang paghulagway tungod kay kagahapon atong nahisgutan nga ang natumbok yun niini nga tao sa mga kining scholar aning Biblia, Protestante o Katoliko,
adunay panag-usa nga ang natumbok ani una si Emperor Nero, no? Nga ang iyangan sa Hebro kung sumadahon mo takdo gayud ni anang simbolo nga numero sa kadautan kanang 666, no? Katong Cesar Neron, no? Unya mutakdo gayod ang kinaiya ni Cesar Nero ni ining mananap nga mapintas nga gihulagway diri sa pinadayag, no? Diri sa pinadayag 13 tudling ni size. Kay diri sa pinadayag 13 tudling size, matud pa mapasipalahon kini siya sa Dios og sa mga nanagpuyo sa langit sa ato pa mga santos. Unya maumang yun ni Nero ni adtong unang siglo, galuto sa mga Kristiyanos ni adtong unang siglo ug usa sa iyang napapatay mao si San Pablo o San Pedro, ang una yun natong Santo Papa, no? Dayon mao gyapon sa mga unang bahin sa ikaduhang siglo, mga 110 AD, kadtong tinun-an ni San Juan nga si Obispo Ignacio, katugaling unang migamit anang pulong Katoliko sa pagtawag niya sa iglesyang gitukod ni Kristo. Gihinganlan niya Katoliko ang iglesyang gitukod ni Kristo para matuman tong giingon pod ni Kristo sa Marcos 11:17 nga kining balay, di ba nasuwat man na, kining akong balay nga paghinganlan kining balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Sa manang alang sa tanang kanasuran, universal. Nya sa Grego, kanang diya sa buhat 9:31, Katolis, nga sa in English, throughout all. Nga kung atong hubaron sa kombinasyon na sa Grego o kinatsila, Katolika o Catholic. Muna nga natuman ni Obispo Ignacio kanang gusto ni Kristo nga matawag ang balay sa Dios. Ang simbahan sa Dios diri sa yuta, ang iglesia, o universal o Katolika. Unya takdo gyud kay kini si Obispo Ignacio mao man yun katumang yung imperyong pagano nga gipangunahan ni Emperor Nero, ang gamartir gapapatay pod ani ni Obispo Ignacio niadtong 110 AD. So klaro kayo nga mutakdo gyud dinhi sa kining pinadayag 13:6 nga nagpasipala sa mga santos. Santos man to si Obispo Ignacio. Kay matinumanon man, iyagong giihaw, usas martir. O bitaw nga mas ako, no, kung papilion ko ako, mo suggest ko ninyo mubasa gali mo o kanabang Biblia, mas maayong inyong subayon po ng mga early fathers ilang mga panulat sama ni Obispo Ignacio, kay tinun-an guni siya ni San Juan. Unya, ang ilang interpretasyon mo'y kasaligan kay mga direktamente man ni si Obispo Ignacio nga tinun-an sa apostol, no, Apostol Juan. Sumunang kasaligan ni iyang interpretasyon kay sa dihang nahinabi pa niya, no, si Apostol Juan, sigurado kita nga og unsay interpretasyon niyang di mao, suginlan din siya ni Juan, oy di na mao. So kay mahinabi man gyud niya, dili para karon nga magpataka ratag usaig sabot-sabot aning Biblia, di ba? Nya, mao na, no? Dayon, mao to, ang paghulagway sa unang siglo o katong gipangunahan ni Emperor Nero nga ang iyang krusada pagluto sa mga Kristiyanos. So, moto'y buhat sa kadautan. So, ang simbolo anang buhat sa kadautan, 666. Kanang buhat galis kadautan, pakigbatok na sa simbahan nga gitukod ni Kristo diri sa yuta. O klaro man gito nga nakigbatok gyud si Emperor Nero sa simbahan kay iya man gipamatay ang mga Kristiyanos. Mo na, no, pagpasipala niya na sa Dios o pagpasipala niya sa mga santos kadtong mga nahimong Kristiyanos. Nakaron ato nang gihulagway ninyo, pero diri na taron sa ato na pong panahon, no? Okay, kining boat buying naa naman sa atong panahon, maura gihapon ni. So ang shadow ani ron
ang siyado ani ni Emperor Nero kining mga tao pod karon mapolitiko man ni o dili nga mga influential ni nga ang ilang influensya pag aghat sa mga tao sa pagbuhat og dili mao o dautan. Na ang atong gihimong example nga maayong politiko, no, kato si Emperor Henry niadtong ika-10 o ika-11 ng mga diha dapit kasiglo dito sa Alemanya nga wala gid siya nakigbatok sa krusada sa simbahan, gani mitabang siya sa krusada sa simbahan. Nakaroon kining but bahing god kinsa may maghimo ani magulo-ulo ani, di ba, mga politiko ra pod, dili noon tanan. So kung mayon gatag politiko na po na siya mga tao. So kung ang politiko na to mo palit gani og boto, kanang pagpalit sa boto kadautan man gina, no, kay matawag man ang suborno gihapon, no. Unya ang hinungdan nga matintal ta nga ibaligya nato atong boto tungod anang kwarta o sa ato pasalaktod panginabuhi labi na og nagkalisod ta, no. So ang atong boto atong ibaligya sa ato pa panginabuhi. Unya gihulagway gyud na diri, no, sa tudling 16 nga tus 17 nga giingon diri gipugos, di ba ni ha? Simbolikal ni mga words nga gigamit diri sa pinadaya, giingon gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila og dili inila, dato og kabus, ulipon og dili ulipon, diya sa tuon nilang kamot og agtang, no, dili biya ni panghurusa sumala sa atong naisgutan kagahapon. Kay kining pagpatik diri sa mananap nga mapintas nga gihulagway diri mao ni ang tentasyon, no, tentasyon. Nya nganong giingon diri nga ang pagpatik mupatik ni siya sa agtang og sa tuong kamot. Ano man, kay kanagong mutintal ng yawa o mutintal ng tao nga gamiton sa yawa, ang dili man ta matintal kung dili ta mo sanong, dili ta mo desisyon. Unya ang atong pagdesisyon, no, ahaman nga parte sa atong lawas nga mo desisyon, di ba, nasa atong ulo. Unya kanang agtang naaman na sa atong ulo. Na diha ang decision making. Sabot ipasabot kung magpatintal ta sa tentasyon, o kinsa ning mutintal na to nga gamiton siyawa, niya musanong ta maingon tag oo, but pasabot napatikan ta sa agtang. Dayon kulang pa na kay buhaton man na nato. Kung buhaton na nato ng tentasyon, but pasabot napatikan ta sa tuong kamot, kay kining tuong kamot nagsimbolo man is buhat kay naaman diha ang kusog. Unya giingon diri sa 17, walay makapamalit ug makapamaligya gawas niadtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Sa labtunon kini o gamiton kuno ang kaalam sumala sa hubad sa King James Version. Na mao na ni akong giingon ninyong in a form of panginabuhi, economic. O kita mga tao gusto magyutang mabuhi. Mao na unya sakya na dayon sa gamito na ning yawa nga tao o mahimong politiko magamit ani sa yawa. Nga himuon niya nga kung ang politiko daghang kwarta, for example, so pwede niya ang pagpalit og buto. So sa kahuyangon nato, kawad-o nato labi nagkulang atong pagtuo, huyang ta. Mao na nga matintal gyud ta nga ibaligya nato atong butos o sa ka politiko nga mo pahimulos na to, no, sa atong kahuyangon. Bot pasabot, dili ta makakwarta kung dili nato buhaton ang dautan. Mo ni ang bot pasabot ani. Nga dili ta kakaon o dili ta makakuha og panginabuhian kung dili nato buhaton ang dautan sama aning pagbaligya sa buto. So mao nang vote buying. So kung pagbaligya nato gani sa atong boto, bot pasabot nganong ibaligya man para makakwarta ta, bot pasabot panginabuhi. O dili kuno ta makakuha og panginabuhian kung dili nato ibaligya ang atong boto. Usa ni siya paghulagway bas kadautan ba. So mao na panginabuhi.
Di ang ngunit giingon diri nga walay makapamalit o makapamaligya gawas niya ng gawas aduna niya ng patik. Kaning simbolo nga 666 but pasabot kadautan. Kadautan man gyud ang pagbaligya sa buto. Unya dili lang pud noon kay ang maigo ani kining boat buying, no? Dili. May mo ini nga mga buhat nga kadautan diri sa kalibutan nga atong gibuhat na tungod sa panginabuhi, no? Paras anang corruption o apil na. O kana ganing prostitution nga ang atong pipila sa atong mga kababayen-an nga agis kawadon, no? Agis kawadon, mapugos na lang sa pagbaligya sa buto. Buto. Mapugos na lang pag agi manggod aning boot buying. Mapugos na lang sa pagbaligya sa dungog. Unsa man na nga mabuhi lang o makakuha ra og panginabuhian pinaagis pagbuhat anang dautan o anang ibaligya ng dungog. Sakit kay ni no? Usahay lisod kay na to ni balansyon kay ubay-ubay na gyud pod ang nakahimo ani, no? Mark of the beast na, no? Ano man kay tentasyon man na. Tentasyon man yun na nga naatas kawadon din wa naman tay laing mahimo. Kana raman ang pagbaligya raman sa dungog. So sige na lang. Pero mark of the beast din na, no? Walay makapamalit o makapamaligya gawas anaan ni anang patik but pasabot ang paghimo og dautan. So makakwarta lang ta, mabuhi lang ta kung muhimo tag dautan. Delikado, no? Mo na ang usa sa gitumbok diri nga pagpatik sa mananap ng mapintas na to, kanang pagtintal niya na to. Mo na nga ang usa ka politiko mahimong maigo ani. Labi nag-aware gyud siya, no? Aware siya, suwito siya. Gawas lang og wa tuyo Di na po na mawa tuyo kay klaro man yun na. Ang full consent nga kahibalog yung kang di na mao imong gihimo then buhaton yun imo. Well, nga nung gigamit na to ning pinadayag 13, 16 o 17, kay kinilagay pinadayag book of symbols ni sumala na lagi sa atong gihisgutan kagahapon na atong gihatag ninyo ang background nga kining pinadayag na full of symbols daghang kay mga simbolo nga mga pulong diri, no? Og napilian ako kini gyud. Parehas ra po maigo gyapon na kana galing cheating da sa examination bisan sa eskwelahan mutakdo gyapon na kana galing kilabi nagdili ta magtuon, gusto ta magkapasar, mangupya na lang ta, no apila na, no? Pero ang gibug-aton ana, dili kay ta ka kuan ang Dios ray nasayod ana, no? Kay ang gibug-aton pod sa sala nato depende pod sa matag tao, no? Ang Dios ra po'y nasayod. So mao na dayon karon ato naman ang nasayran, no? Kanang vote buying. So parehas dunay kulpa ang usa ka politiko. Kita pong kuan mga tao nga gipahimuslan igo gyapon ta both ang politiko o kita kay nganong nagpadala mabuta, nagpapatik mabuta, but pasabot nagpatintal mabuta, no? Sa kining kanang kadautan. Well, mga sinahod nga digpaminaw, unsao man nato paglikhay na ini. Well, way lain. Mo bitaw ni anhi ang Ginoong Hesukristo para tudluan ta unsaon paglikhay aning tentasyon. Dayon halad man to siya si Kristo, patyon man to kay para maluwas ta. Dayon ibalik na siya sa langit, suwa pa siya mobalik, daghan kay iyang gipang-andam diri. Nga kung wala na siya na ay mupadayon sa pagpanudlo sa maayong balita unsaon paglikhayan ng mga tentasyon, no? Mo nang nagtukod sa simbahan, nagtukod sa iglesia nga iyang tahasan ng mga apostol o unang mga opisyalis, no, sa iyang iglesia o simbahan. Panglakaw kamos tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita.
pamunyag kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Wa may laing grupo ana diri sa atong kalibutan karon nga gadalaan ng kahayag, gadalaan ng tingog ni Kristo, tingog sa Dios, simbahan man. Buti pasabot atong paminaw ng simbahan kay kanang gitudlo sa simbahan mao na ang paglikay sa mga tentasyon. Klaro man na. Kada dayang moingon ng simbahan, dili lagi nato ibaligya atong boto. Kamo pod mga politiko, ayaw lagi ninyo pahimusli ang mga tao nga naas kawadon. Sa pamalain, dili man ta moingon nga ang atong mga pari limpyo kay tao raman po na sila, naapo na sila kasalanan pod personally, pero kanang ilang gipanudlo diha dili na ila kika nas Ginoo, lamdag na sa Espiritu Santo. Kaya kana sila manubag man po na sila mga kakulangon. Kaya kana uban po, himuon nilang kanabang kanang scapegoat, kanang mga binuhatan po sa pipilan at mga pare nga, to magkaan ng simbahan nga, na otro man po na sila mga pare, naman po na yung mga binuang. Naalagi, pero dili man kana mo'y atong giapas da simbahan. Kay kana mga pare, manubag man po na sila sa ilang katungdanan. Dili man naingon nga kung pare kang di po kapsayop, personal. Pero kanang mga pagtulunan nila diha nga gikan sa Espiritu Santo, lamdag sa Espiritu Santo, kay Espiritu Santo mo man na iyang tahas paggiya sa simbahan, pagpanudlo unsay moral, unsay dautan, unsay sala, unsay dili. Dayon, kini pong kita, no? Kining pagbasa-basa po na itong Biblia bantay ta, kay ina may gi-authorize ani. Dili po ta magpatakag basa ning Biblia, kay magpatakag basa ang Biblia din, magtukod po ta galing ang pundok na to, bisag unsa na lang dayon pundok atong sakupan. Maka-apil palantaan ang pundok na magpataka lag interprets Biblia, nga ipasalaag na hinuon ta, nga dili na noon ta maminaw sa tinuod nga simbahan. Na gihapon, buwag sa gihapon ta, panagbahin-bahin gihapon. Noon, kung honest mistake, dili tinuyuan, na may pag-ampo ang atong Ginoo nga Amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. So kanang naay mga inosente di ay mga ignorante nga posibleng madas kaluoy sa Ginoo tungod sa ignorante. Pero kung suwito ta nga dili maoning atong gipangbuhat, delikado. Hukman gyud ta og angay nato. Wa naman tayo igong panahon. By the way, ang istasyon dunay gihatag nga free time nato sa pamalandong sa kuan. Kanang sa Biyernes Santo, no, mga alas 6 buntag. At angin ninyo, no, naatay pamalandong pahaom nato sa Biyernes Santo, o alas 6 sa buntag ngadto alas 7, no? At angin ninyo na kay na ako gianda man na. Dayon ugma, no, wala tay lamdag kay sirado ta, no? Then hasta po sa Biyernes sa lamdag kanang sa gabi. Pero mobalik ta pagka Domingo na, no? Sabado wa gyapon. Pagka Domingo atong programa naandan alas 6 ngadto alas 7 sa buntag kadtong ang kahayag sa pagtuong Katoliko, dayon lamdag pod alas 2:30, no? Katong sa Domingo, no, sa Easter Sunday. Wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan, no, diri sa Diocese of Dipolog, binagi sa atong talahurong obispo, Monsignor Severo Caermari, ubanas mga kaparian, kining ubos ninyong alagad mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran,
unsay mga hinungdan niining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag niining tanan. Uban niining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.